Radio Kambana Live Report. Andam na ang parokya sa Santo Rosario sa Oroquieta City alang sa paghandog sa fiesta sa Our Lady of Holy Rosary karong Oktubre 16. Gipahig ni Father Andel John Baran, Assistant Parish Priest sa parokya sa Santo Rosario sa Oroquieta City kanang prayo ng ilang pagpahigayon sa Novena Misa sukad pa na Oktubre 7. O alas 4 sapon, gimo nila sinakulo o ang misa alas 5 sapon apan pagdangat sa Oktubre 8 ngadto sa Oktubre 14 karon adlaw gimo ang novena sa matag alas 4 kadlawon o ang misa alas 5 kadlawon. O adlaw sa Oktubre 15 alas 4 usab sa hapon imo nang mao nga novena sinakulo o ang Santos nga misa alas 5 sapon kay dungan man ini man sa Santos nga misa mao man ang pag-ilis tinuig nga pag-ilis sa mahal nga Santo Rosario o nga paghimo usab sa prosesyon o madlawan libo sa sindrobahin sa Dakbayan sa Oroquieta. Sa mismong kasulugan sa fiesta, ang nakahanay nga mga kalihukan ang Diana o ang Fluvial Parade nga isuroy ngadto sa kadagatan sa Oroquieta ang Birhen sa Santo Rosario na dibalik kini dayon ni Mono Sab ang kasulugan sa mismong Pontifical Mass misa ko selebrada Emon kini alas 9 takna sa buntag Oktubre 16, 2024 o bansa na gunang magbalantay sa Archdiocese sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Humawa didiyong sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis. Ano ang TV Kabayan payag paghatag o pagdasig ni Father Andel John Baran ngadto sa mga batuon o sa mga deboto sa Santo Rosario na mapil bulangkob alang sa mga kalihukan sa parokya diha sa Santo Rosario sa Oroquieta City. Ahimo ninyo. Ang novena sugod atong 7, ang unang novena ang ipahigayon sa alas 4 sa hapon, then misa alas 5, dayon atong October 8 hangtod October 14 ang novena pagasugdan sa alas 4 sa kaadlawon, dayon ang misa sa alas 5 sa kaadlawon. Dayon inika Oktubre 15 ang bisperas na ang last novena mass pagasugdan ni sa alas 4 sa hapon ang novena, then alas 5 sa hapon na pod ang Santos nga misa. Dahil naman sa Santos nga misa na ipahigayon nga pag-ilis sa atong Mahal na Birhen Maria sa Santos sa Rosario, dahil naman sa maong pag-ilis procession on wheels sa kuano sa diri sa simbahan libot sa syudad. Dayon pagkapista nato naatay Diana, dayon naman sa Diana natay Fluvial Parade atong isuroy ang Mahal na Birhen Maria sa Santos sa Rosario sa atong karagatan dinhira mga kabaybayunan dinhi sa Oroquieta. Dayon mobalik sa simbahan na misa alas 5 gihapon, I think alas 5 alas 6 gihapon ang misa. Dayon ang Pontifical Mass nga panguluhan sa atong Arsobispo Archbishop Martin S. Humawa Didi sa may alas 9 ang takna sa buntag Sa October 16 na. October 16 so fiesta na yun mismo. Dayon naapoy misa ini kahapon sa may alas 5 ang takna sa kahaponon. So far kada lang pod ang mga activity nato sa kalihukan nato sa atong kapistahan sa umaabot nga October 16. Kami nag-auhag labi na sa among Kuraparuko sa atong Kuraparuko dinhi si Father Edgar Caraba sa mga matuon ilabi na atong nagdebuto sa Mahal na Birhen Maria ang Santos sa Rosario unta makapilta sa mga novena misa labi na gyud diha sa Pontifical Mass sa kapistahan maghugup ta diri sa ato ang simbahan sa Mahal na Birhen Santos sa Rosario nga parokya aron atong pakita ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong pagpangayog panabang sa atong inahan ang Mahal na Birhen Maria ang Birhen sa Santos sa Rosario. Dayon usapod kami nagdasig pod labi na sa mga pamilya nga naa sa ilang mga nakadayang panimalay man ta atong makanunayon nga ampuon ang Santos sa Rosario kay kini sa kapagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo o pagpalikon pod usab ni sa ato ang relasyon isip usa ka banay nga atong pangayuan og panabang ang Mahal na Birhen Maria na mahiusat ang tanan ug mas mahigugmaon maghigugmaay sa matag usa o mahiusa diha
sa mga plano pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang So, Pastor tinikamay Mario, sa kanang- payag ni Reverend Father Andel John Baran, ang Assistant Parish Priest sa Parokya Santo Rosario sa Oroqueta City, sa Kamay Nusab, sa Padre Cora sa Santo Rosario, sa Oroqueta, si Reverend Father Edgar Canama. Alang sa DX, Dinisema ng Chicabana, ang Radio Siman, W8 Manuel Ronquillo Jr. Dadaan sa Nagbayan. Radio Kambana Live Report.